Good morning, Siargao! Maayong buntag po. Kaninyong tanan, magandang umaga sa atong tanan, mga ka-Siargao. Ani nga nasabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Maayong buntag po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, General Luna, Del Carmen, Burgos, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang nakanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga silingan ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o ang Dinagat Islands, uban sa mga kasikbit nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon sa Siargao TV News. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Salamat Charles, good morning kanimo din ha. Good morning po Kuya G, totoo po ba nga wala na documents Manila, Siargao? Atong pag-asayro na unya, mga ka-Siargao, bahin na sa atong headlines karon. Gikan na kan Sir Sandro Begui. Salamat po. Good morning, Siargao, watching from California. Good morning sa iyo, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Mary Jen Roculas Wilkinson. Salamat, Ma'am Mary Jen. Good morning, Kuya G, and more power sa programa. Mabuhay ka. Gikan na kang Sir Perlo Crisologo. Salamat, Sir. Good morning. Good morning, Kuya G. Blessed Monday to us all. Yes po, blessed Monday, Ma'am Marisa. Good morning. Kuya G, good morning. Gikan na kang Ma'am Marley Buke. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Dili na maglangan, mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon, pinaagi na ni Chris Perez sa DOST Pag-asa. So, sa nakikita natin sa ating mga screen ngayon, yung latest satellite imagery animation, mapapansin natin na halos napakadalang ng mga ulap na umaabot dito sa ating bansa. Kung mayroon man, initially, ito pong mga probinsya sa silangang bahagi na ating bansa yung unang maapektuhan. Dalayan ng tinatawag nating easterlies o yung hangin na mula sa silangan, which is warm and humid by nature. Kaya ito yung pakiramdam natin na mainit at medyo malinsangan nitong mga nagdaang araw nga po, no? Dahil wala pang surge ng amihan or northeast monsoon during the past days, at itong easterlies yung dominant wind system natin. Kaya't asahan ng mga kababayan natin, lalong-lalo na dito sa mga nasa silangan bahagi na ating bansa na generally malinsangan, medyo mainit ang panahon, pero may tsansa nga ng ilang isolated rain showers na dala ng mga localized thunderstorm. Mas mainit sa Visayas at Mindanao area at mas malinsangan din ang magiging panahon doon. Aabot naman sa around 33 degrees Celsius ang pinakamataas ng temperatura sa Davao City, 35 degrees Celsius sa Zamboanga City. So may chance rin ng mga isolated thunderstorm, no? Lalo na sa dakong hapon o gabi. Kaya gaya ng payo natin kanina, ugalin pong magdala ng payong, proteksyon natin sa biglang pag-ulan sa hapon o gabi o sa sobrang init ng araw in between 12 to 3 in the afternoon. Maka na, mga ka-Siargao, ang latest updates nato karon sa kahimtang sa panahon. Maliwalas gihapon ang panahon, mga ka-Siargao. Wala pa yung mga weather disturbances nga maka-apekto sa panahon sa atong nasod Pilipinas, ilabi na din hina sa isla sa Siargao o isla sa Mindanao. Aduna lamay mga localized thunderstorms nga masinati pag-abot sa hapon o sa gabi, mga ka-Siargao. Mga latest updates na to karon, mga ka-Siargao. Good morning kang Nong Joy Himao. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout sa taga Salvacion. Hilabi na kay Ma'am Gemma Ray Nogeraza at Lokoy. Gikan na ka Ma'am Anilin Solyoso. Good morning Kuya G. Amping. Gikan na ka nga Kuya Brock Balili. Salamat. Good morning Burawin from Liquido Family, Surigao. Salamat. Gikan na kang Sir Mar Alaba. Good morning po.
Good morning Kuya G, good morning Amo Cheng o Baby Romel o good morning Barangay Dako dito na sa General Luna. Gikan na kang Ma'am Joanne Escobia. Salamat Ma'am Joanne. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa mga balita nato din na sa atong programa, Siargao TV News. Recycling plant sa GL mo dawat na og mga plastic trash. Isip pagkonserbar o pagmugna mga o pag-amuma mga kasyargaw sa kinaiyahan ang lokal nga panggamhanan sa General Luna nakig-partner o nakig-alayon ngadto na sa EnviroCare nga usa sa mga recycling plant nga nahimutang sa Purok 5 General Luna. Ang maong planta mudawat og tin cans, hard plastics, carton boxes og mga empty bottles aron himuon nga mga valuable materials sama mga kasyargaw sa hanger, hollow blocks, planggana, tabo og uban pa mga kasyargaw gikan na sa maong mga materyales. Nangayo karon og suporta ang LGU General Luna sa publiko nga kung adunay ilabay nga mga recyclable materials ihatag o idunar na lamang kini sa buhatan sa LGU ilabi na sa Menro o dito na mismo sa maong planta nga mohimo og mga materyales gikan na sa basura mga kasyargaw. Mga na ang latest updates dito na sa General Luna nindot kini na programa pakig-partner mga kasyargaw. Kay ang mga plastic o ang mga dili gayod malata mga kasyargaw na mga butang kinanglan gayod nato i-recycle mga kasyargaw kay para na makunhuran gihapon ang kadaot nga nahatag ni ini sa kinaiyahan nato mga kasyargaw. Good morning po. Good morning Del Carmen watching from Nueva Ecija gikan na kang Sir Jonathan Montilo. Good morning General Luna gikan na kang Ma'am Marlene Buque. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon dinhi na sa atong programa. Vaccination campaign gipahigayon sa Siargao. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, ang personahe sa Dapa Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Staff Sergeant Jeric N. Faviosa gipahigayon ang Bida Vaccination Information Operation pinaagi na sa rekoreda og audio presentation aron na magpahibalo sa mga lakang karon sa atong gobyerno ilabi na nagsugod na ang pagpangbakuna sa atong probinsya Surigao del Norte o sa tibok nasod Pilipinas. Samtang mipahigayon usab sa maong aktibidad ang Del Carmen Municipal Police Station kagahapon sa hapon sa pagpangulo ni Police Lieutenant Jerry May Aparece. Mihatag usab kini og mga leaflets para na sa gihimong information drive karon sa atong mga kapulisan. Samtang ang Surigao del Norte Police Provincial Office mipahigayon usab sa maong kampanya karon sa pagpangulo mismo ni Police Major Tisel Moleta. Okay na latest updates karon mga kasyargao sa mga kapulisan nato dinhi na sa isla sa Siargao. Good morning po, magandang umaga. Good morning Barangay Kawilan. Gikan na kang Ma'am Des Disay si ako from Kuwait. Amping mo diha labi na sa iyang pamilya, Digal family. Salamat po. Good morning Santa Monica sa Pau, gikan na kang Ma'am Rosaline. Come on, salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang mga kasyargao kini nagpagawas na gayod mga kasyargao ang probinsya Surigao del Norte og bag-o mga kasyargao nga protocols. Atong hulaton mga kasyargao kung unsa gayod ang maong bag-ong protocols karon apan garden classroom sa Atuyay Socorro may arangkada na ang pagmugna karon sa Atuyay Garden o classroom o gulayan sa paaralan nga usa sa mga paagi karon sa
tulunghaan uban ang lokal nga pagamhanan og mga ginikanan aron masustiner ang pagkaon og masustiner usab ang maong class o garden classroom. Mapasalamaton gayod ang mga ginikanan ngadto na kang Ma'am Elia Lehesta, ang 4-piece officer sa Socorro sa paghatag effort og tabang alang na sa maong garden classroom. Mapasalamaton usab ang maong tulunghaan usab mga kasyargaw dito na sa Atuyay, ilabi na sa mga ginikanan nga walay puas nga mitabang aron maimplementar og matukod ang maong garden classroom, mga kasyargaw. Nindot kini mga kasyargaw, ilabi na sa mga nagkatayong eskwelahan, ilabi na kanang dinhi sa isla sa Siargao, kay ang uban parte sa atong mga tulunghaan, mga kasyargaw, ano pa may mga bakante na lote, so pwede pa natamnan, pwede pa himuon ang garden classroom o gulayan sa paaralan. Isa na sa mga proyekto karon sa 4-piece, mga kasyargaw, kinahanglan ang matag pamilya, matag ginikanan, matag estudyante nga sakop sa 4-piece, mga kasyargaw, adunay garden classroom dinha na sa bakuran sa eskwelahan. Good morning po, magandang umaga. Good morning Sir G, gikan na kan Sir Borja Bem, salamat. Good morning Kuya G, gikan na kan Seldwayne Alciso Rabuya, salamat po, good morning. Kuya G, good morning. Pakigreet ko sa akong mama og papa nga naa sa Kampo Langit karon. Salamat Kuya G, gikan na kan Sir RR Oka, salamat sir. Good morning sir. Happy birthday to my Soling. Salamat gikan na kan Sir Jundel de la Cruz Orozco. Salamat po. Good morning. Good morning kay Kuya Eman Balili. Good morning kanimo Kuya Eman. Salamat sa pagtutok din na sa tong programa. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, ang atong gikahinaman nga headlines karon, new travel protocol sa Surigao del Norte gipagawas na karon. Nagpagawas kagahapong adlaw, mga kasyargaw, adlaw nga Domingo, ang probinsya Surigao del Norte og bag-ong executive orders, mga kasyargaw, may tungod na sa travel dinhi na sa probinsya Surigao del Norte. Kini base na sa Executive Order number 21-010 o ang order establishing mandatory protocols and requirements for travelers going to the province of Surigao del Norte in accordance with IATF Resolution number 101. Nakalatid diri, mga kasyargaw, ang adoption sa atong probinsya sa IATF Resolution nga gipagawas niya atong niaging simana. Atong pagbasahon, mga kasyargaw, og himay-himayon ang mga nakalatid karon na mga giingon pa, mga kasyargaw, nga mga nakalatid o mga probisyon sa maong executive orders karon, mga kasyargaw. Sumala pa diri, mga kasyargaw, atong basahon kini. Sa Section 1, Mandatory Travel Protocols and Requirements in Siargao Island Airport and Surigao City Airport. All passengers of aircrafts, mga kasyargaw, whether commercial ba kini or chartered o private flights going to province of Surigao del Norte, pinaagi na sa Siargao Island Airport or Surigao City Airport, kinahanglan magpresentar sa maong mga musunod. Kung ikaw gikan gawas sa Surigao del Norte o ikaw Surigao non, mga kasyargaw, sample, Surigao non ako, then mga kasyargaw, naa ka sa gawas sa probinsya, naa ka sa laing lugar, sa Visayas ba o sa din na sa Agusan or naa ka din na sa Davao, kinahanglan nimo magpresentar og RT-PCR test o negative result sa COVID-19 saliva test, mga kasyargaw, nga iproseso 48 hours o 2 ka adlaw gikan na sa date of release ni ini, ilabi na sa resulta. Samtang magpakita lamang ka usab og valid ID, mga kasyargaw, nga ikaw taga Surigao del Norte. Samtang para na sa mga apor, mga kasyargaw,
magpakita gihapon ka og RT-PCR test o negative result mga kasyargaw sa saliva test, valid ID o travel mission nga order gikan na sa imong chief of office. Samtang mga kasyargaw, alang na sa mga non-resident nga private apor, negative RT-PCR ang kinahanglanon. O kanang mga apor na dili taga Surigao del Norte mga kasyargaw, kinahanglan lamang og RT-PCR test, valid ID, confirm booking sa accommodation mga kasyargaw. Samtang ang turista mga kasyargaw nga giimbitar sa mga taga Surigao non, kinahanglan usab ng RT-PCR test negative result, valid identification, travel certification mga kasyargaw, kinahanglan usab. Kanang tourist usab nga wala giimbitar o walk-in nga mga turista, kinahanglan lamang og RT-PCR o negative result mga kasyargaw, valid ID o confirm booking sa accommodation. Samtang ang section 2 mga kasyargaw sa maong gikaingon pa nato mga kasyargaw nga bag-ong travel protocols karon, ang section 2 niini mga kasyargaw gilangkuban sa mandatory travel protocols and requirements in seaports and other points of entry mga kasyargaw. Pinaagi na sa land transport mga kasyargaw o sea transport. Sumala pa sa maong section 2 sa EO number 21-010, travelers going to this province o Surigao del Norte by sea mga kasyargaw o sa kadagatan moagi through Eva Macapagal Passenger Terminal, Lipata Ferry Terminal, Ports of Dacba, Del Carmen, San Benito, Santa Monica, Socorro og mga uban pang seaports nga pwedeng agihan sa tao og sa land mga kasyargaw gikan sa Hayang Gabon. Kinahanglan lamang mga kasyargaw, ilabi na kung ikaw residente o dinhi mismo sa Surigao del Norte, inside Surigao del Norte mga kasyargaw, ang pagmubiyahe na ka dito, ang kaugalingong o example, ang Dapa mga kasyargaw, dito ka mo kadto Port of Dapa, ang executive order nga matuman ang sa Dapa mismo mga kasyargaw. Kung ang Dapa nagpatuman og negative test result ang imong ipakita dito. Kung ang Dapa wala na, dili na kinahanglan pa og RT-PCR test mga kasyargaw, pasabot ana wala na sab kay ipakita dito na RT-PCR test result mga kasyargaw. Sumala pa sa provision A mga kasyargaw, section 2A, for Surigao del Norte residents and government appors, the protocols and requirements issued by the component city or municipality of destination within this province shall govern and should be followed mga kasyargaw. Base na sa maong Executive Order Section 2A mga kasyargaw, ang pagasundon kung mo travel, ilabi na kung within Surigao del Norte lang mga kasyargaw, Surigao del Norte, Socorro o Bukas Grande Island, Dapa or nasa Siargao Island mga kasyargaw. Kung unsa ang executive order nga gipatuman sa usa ka lungsod, ilabi na adunay mga ports mga kasyargaw, maoy tumanon karon mga kasyargaw para na sa travels. Hulaton ninyo mga kasyargaw ang nagadaiyang executive orders nga ipatuman sa mga munisipalidad. Kay sumala pa sa maong EO karon sa probinsya, ang point of destination o municipality of destination na executive orders or mga ordinances ang ipatuman kabahay na sa pagtransport, ilabi na kung gikan kamo Surigao City, paingon kamo sa example Dapa, ang Dapa na executive order ang pagasundon mga kasyargaw. Pero kung kamo Surigao non, then gawas sa Surigao del Norte, example naamo sa Agusan, Cagayan gikan, magpakita ka mo ng RT-PCR. Samtang for non-resident private appor and tourist mga kasyargaw nga wala giimbitar sa residente sa Surigao del Norte o ang mga walk-in, kinahanglan gihapon og RT-PCR test, negative result o COVID-19
saliva test mga kasyargaw. Within 48 hours from the date release sa resulta, valid ID kinahanglan usab, confirm booking mga kasyargaw sa maong mga kinahanglanon karon og tourist invited by local resident amura gihapon gikan kinahanglan gihapon og negative results sa saliva test or COVID-19 RT-PCR test, valid ID og travel certification mga kasyargaw. Kini gipirmahan kagahapong adlaw March 7, 2021 mga kasyargaw. Mao kana ang atong mga travel protocols karon mga kasyargaw. Kung aduna mo'y pangutana mga kasyargaw, pangutana lamang kamo kay akong tubagon ang inyong mga pangutana. Kuya G, good morning. Shoutout ako sa mga taga-Pilar. Pabati gikan na kay Yang Espihon from Binyan, Laguna. Gikan na ka Ma'am Regina Aldea. Salamat po. Good morning. Maayong buntag Kuya G, pakigreet ko sa akong birthday karon. Salamat Kuya G, gikan na kang tinta ng Atiesta. Salamat po. Happy birthday po kanimo ma'am or sir. Salamat. Good morning gikan na kang Chona Fe Maglahos. Good morning Kuya G, God bless you, watching from Malabon City. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Tesado Lanzadera. Salamat ma'am. Good morning. Good morning Kuya G, kung muadto sa Surigao, need pa ba diha o baka og travel pass? Sir Ma'am Joan Escobia, kung gikan dinhi sa Siargao, then paingon ta sa Surigao, wala na po'y kinahanglan na travel pass, wala na executive or base na sa executive order sa Surigao City, dili na kinahanglan pa mga kasyargao og mga travel pass, travel certification, medical certification. Just bring your e-health pass, valid ID o ang trace app sa DOTR mga kasyargaw. Mga pana ang kinahanglan lang. Wala na yung mga travel documents nga kinahanglan. Hello Kuya G, good morning. Shoutout ko diri sa ako mga silingan. Thank you, God bless. Gikan na kang Ma'am Malin Estrada Arandit. Salamat Ma'am Malin. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Salamat sa pagtutok din na sa atong programa Siargao TV News mga kasyargao. Munta na nasabtan ninyo mga kasyargao ang kabahin na sa travel protocols karon nga gipa kanaog sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargao. Kaya adunay mga Surigao non gayod nga naglibog og daghang pangutana mga kasyargao. Kung unsa ba gayod ang maong executive orders, kabahin na ana mga kasyargaw, 1 week before, di ba, nagpagawas ang IATF og Resolution 101 na wagtagon na ang mga travel requirements mga kasyargaw. Apan nakalatid dito na magdepende gihapon kini sa lugar mga kasyargaw kung magpatuman ba kini og ingana na butang o ang adoption ni ini mga kasyargaw sa maong resolusyon. Karon human ang sa kasimana gikan sa pag-release adto, nagpagawas na usab ang Surigao del Norte province mga kasyargaw og travel protocols mahitungod na sa adoption sa maong IATF resolution. Mga latest updates nato karon sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, kagahapong adlaw ang vaccination rollout sa Caraga Regional Hospital miarangkada na. Kapin 900 ka mga frontliner healthcare workers sa Caraga Regional Hospital karon ang nahilakip sa mipirma aron na mapahigayon ang unang batch sa COVID-19 vaccination sa atong rehiyon sa Caraga. Unang natupukan sa maong bakuna si Dr. Angel Eugenio Batak, ang hepe sa Department of Medicine sa maong ospital, kung diin gihimo ang ceremonial opening sa vaccination program. Kinatibok ang 650 vials o ang mga sudlanan sa bakuna sa COVID-19 vaccines ang inisyal nga na-deliver sa maong ospital. Samtang mismong si DOH Caraga Regional Director Jose Lacuna Jr.
ang nag-facilitate o nag-oversee sa maong opening sa pagpamakuna sa atong mga frontliners kagahapong adlaw. O kini nagpahinumdom nga bisan pa adunay available nga mga bakuna karon, ipadayon gihapon og sundon ang mga safety o health protocols hangtod nga mawala na ang maong pandemya. Dugang pa nga karong adlaw usab mga kasyargaw ang pagpahigayon usab sa vaccination program dito na sa Adela Sierra Team Memorial Medical Center sa Surigao del Sur, ilabi na sa Tandag, nga adunay 500 ka vials sa bakuna. Hello Kuya G, good morning. Gikan na kang Ma'am Chaira Habay Garcia. Salamat po, good morning. Good morning usab kan Jonel Isaac Legaspi. Salamat Jonel, good morning kanimo din na. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, high value individual sa droga nadakpan sa Surigao del Norte. Sa hiniusang operasyon sa personahe sa Borobo Municipal Police Station o Surigao del Sur Police Provincial Office Special Operations Group uban sa koordinasyon sa PIDEA 13 na aresto ang usa ka illegal personality nga top 10 sa priority target ingon nga high value individual sa droga. Giila ni PRO 13 Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. o PRO 13 Regional Director Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. ang maong personahe nga si Rene T. Ameril, 62 years old, nga residente sa Porok 2, Barangay Poblacion, Barubo, Surigao del Sur. Nakuha sa maong suspect ang shabu nga nagkantidad sa 141,600 pesos usa ka search warrant nga gipakanaog sa Regional Trial Court sa 11th Judicial Region, Branch 41, Cantilan, Surigao del Sur. Pinitsahan March 6, 2021 ang gipakanaog maong dali nga milusad og operasyon ang mga operatiba nga miresulta sa pagkasikop niini og pagkumpiska sa usa ka sachet sa gidudahang shabu nga gibana-banang mitimbang sa 12 gramos. Sa pagkakaron, ang maong suspect ana-ana sa Barobo Municipal Police Station og nag-atubang sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Drugs Comprehensive Drugs and Dangerous Act of 2002 mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Kapag muuli ba diha gikan sa Manila, unsa may need pa ba nga papel? Salamat. Watching from Mandaluyong City. Gikan na, di na ko mabasa. Yes po, kinahanglan kung ikaw Surigao noon, mga kasyargaw, then muuli ka din na sa probinsya Surigao del Norte, kinahanglan lang nimo og negative RT-PCR test result or ang saliva test negative result, kasyargaw, og ID lamang nga nagpamatuod nga taga Surigao del Norte ka. Proof of residency lang mga kasyargaw. Kana lang duha. Then ang uban na mga travel certification, medical certification, wala na kini mga kasyargaw. Kana lang ang require karon sa bagong EO sa Surigao del Norte. Pamatuod lamang nga taga Surigao del Norte ka. Proof of residency lang og ang negative test result nimo mga kasyargaw. Mao ka lang ang kinahanglan nimo. Salamat ma'am, o kung wala ko kabasa kay murag Korean ining iya pangalan. Salamat, good morning po. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko kay Ate Judith Gawatustos nga birthday niya gahapon. Salamat Kuya G. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Lanzaderas. Good morning, pa-shoutout ka Ma'am Judith Gatustos. Happy late birthday kanimo diha. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, atong pag-asayron karon ang latest updates sa COVID-19 sa Caraga Region. As of March 6, 2021, we have 21 new confirmed positive COVID-19 cases. Area of distribution, 5 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Las Nieves 2, RTR 2, Nasipit 1,
1 case from Claver, Surigao del Norte, 2 cases from Surigao City, with 1 case each from barangays Mati and Tugbongon, 6 cases from Tandag City, from barangays Bagong Lungsod, 4, Mabwa, 2, 3 cases from Bislig City, with 1 case each from barangays Mangagoy, Poblacion, and Tabon, 4 cases from Butuan City, with 2 cases each from barangays Ambago and Duongan. For classification of cases, we have recorded 15 local transmission cases, 2 cases with travel history to an area with local transmission, 2 cases with no travel history to an area with local transmission, 1 case LSI, and 1 case ROF. For status of condition, 17 cases are symptomatic, 3 cases have mild and 1 critical. For status of management, 20 cases are still on isolation. As of March 6, 2021, we have recorded 2 COVID-19 related deaths. Our first case is a 64-year-old female from Claver, Surigao del Norte, with arthritis, rushed to the hospital on March 5, 2021 for shortness of breath and general body weakness on March 5, 2021, but was declared dead on arrival. Our second case is a 62-year-old male from Butuan City, diabetic, onset of shortness of breath on January 22, 2021, admitted on January 28, 2021. However, due to complications, the patient died on March 6, 2021. As of March 6, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,607 confirmed cases. 341 cases are still in isolation, 6,960 recovered, and 306 dead. Mao na ang latest updates na to karon mga kasyargaw sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na karon niluwag na ang mga travels, ilabi na sa lain-lain na mga rehiyon, lain-lain na mga probinsya mga kasyargaw. Ingat po. Good morning Siargao, gikan na kang Sir Bengal Consistente Silvosa. Salamat sir. Good morning kanimo din ha. Good morning po gikan na kang Ken Casalta Maike. Salamat po. Good morning sir Ken. Happy viewing po. Kalokohan lang yan mga paps. Wala naman COVID. Barang meron COVID, guni-guni lang yan. Gikan na kang Sir Cart Sanad. Salamat Sir Cart Sanad o Danad. Salamat po. Good morning Sir Cart. Happy viewing kanimo din ha. Opinion na ni Sir Cart. Salamat Sir Cart. Good morning kanimo din ha. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, ikaduhang batch sa AstraZeneca vaccine miabot na sa Pilipinas. Miabot na sa atong nasod ang dugang nga 38,400 ka-supply sa bakuna nga gimugna sa AstraZeneca gikan na sa Amsterdam. Miabot kini sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ingon nga ikaduhang batch sa maong bakuna nga gidonar sa COVAX facility kagabi sa alas 6:43 mga kasyargaw. Dali nga gisugat ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., Testing Czar Vince Dizon og MIAA General Manager Ed Monreal ang maong mga bakuna sa kinatibuk-an karon adunay 1.1 million doses ang Pilipinas nga gigahin alang na sa mga healthcare workers. Good news kini mga kasyargaw kaya second batch sa AstraZeneca na ana mga kasyargaw. Niabot kini kagabi alas 6:43 mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa balita nato sa entertainment karon, ika-12 nga death anniversary ni Frances M. gisaulog sa iyang pamilya. Gihandom karon sa pamilya ni Frances M. ang ika-12 nga tuig nga kamatayon niini niadtong Sabado. Pinaagi na sa social media post. Usa na niini ang post sa iyang anak nga si Sab Magalona nga bisan pamihalin na kini sa kalibutan sumala pa kaniya, mapasalamaton kini tungod kay iyang naramdaman ang nga ana gihapon ang presensya sa iyang amahan. Mahinumdumang namatay si Frances M. sa edad nga 44 natong ika-unom sa Marso 2009 tungod na sa edad tungod na mga kasyargaw sa sakit nga
myelogenous o myelogenous leukemia, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Keep safe, everyone. Gikan na kan Sir Mark sa Marista Pernia Resenti. Salamat, Sir Mark. Good morning kanimo din, ha. Kuya G, pag muuli ako dyan sa Siargao, kasama ko ang anak ko. Paano ba yon? Ma'am Regina, asa ka gikan? Surigao City? Kung gikan lang ka Surigao City, Ma'am Regina, ang sundon nga travel protocols, ang dapa, kung sa dapa manggaling ka mo, uli, Ma'am Regina. Or kung gawas ka sa Surigao del Norte, Ma'am Regina, kinahanglan lang nimo og negative RT-PCR test result og proof of residency or ID na nagpamatuod nga taga Surigao del Norte ka, Ma'am Regina. Pero kung within Surigao City, Surigao del Norte lang ka, Ma'am Regina, mangutana lang siguro ta o mangutana lang siguro ka kung unsay gipatuman nga balaod sa usa ka munisipalidad, mga kasyargaw. Ilabi na kanimo, Ma'am Regina. Example, mo adto ka sa Socorro, then gikan ka Surigao City. Kung unsay patuman nga protocol sa Socorro, maay sundon. Example, ang Socorro nagpatuman nga wala nay RT-PCR test, kinahanglan lang og valid ID. So ang valid lang ID lang ang imong pagadalhon, wala nay RT-PCR test result. Then, mga kasyarga o Ma'am Regina, kung ang Socorro magpatuman sila sa ilang executive orders sa municipal orders nila, mga kasyarga municipal ordinance, nga kinahanglan nila og negative test result, magpahigayong gayud ka og test para na adunay negative test result nimo sa COVID-19. Mao na ang travel protocols nato karon. Kuya G, from Binyan, Laguna kami. Gikan na ka, Ma'am Regina. Kung gikan na sa Luzon, Ma'am Regina, then pure Surigao nun ka, kinahanglan lang nimo og proof of residency, Ma'am Regina, og negative test result gihapon, Ma'am Regina, base na sa executive orders nga gipakanaog karon sa province of Surigao del Norte. Then sa Surigao City, usab kung sa Surigao City ka, gikan na dinha sa Binyan, Laguna, Ma'am Regina, kinahanglan gihapon nimo og negative RT-PCR test result og proof of residency na lamang, Ma'am Regina. Salamat, Ma'am Regina, sa imong pangutana. Good morning untana nasabtan, Ma'am Regina. Salamat. Good morning kanimo din na, Ma'am. Salamat po. Samtang ang COVID-19 updates karon sa tibok nasod Pilipinas. Gihan, mga kasyargaw, adunay 594,412 mga kasyargaw nga total cases ang atong nasod Pilipinas. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 3,276 mga kasyargaw, og ang sumala pa, mga kasyargaw, ang COVID-19 updates karon atong pagatan-awon ang latest gayod nga COVID-19 updates, mga kasyargaw. Sumala pa nga adunay 3,276 kabag-ong kaso og 36,043 mga kasyargaw ang active cases karon, ug ang mga naka-recover ana sa 545,853, ug ang mga nangamatay ana sa 12,516 mga kasyargaw. Mao na latest updates karon as of March 7, 2021. Tumala pa sa DOH, mga kasyargaw, base na sa ilang statement nga misaka gayud karon ang ihap sa mga bagong kaso sa COVID-19. Good morning, gikan na kang Ma'am Teresa Alarma Doron. Salamat po, good morning. Good morning, gikan na kang Christian Angob Alabat. Salamat po, good morning. Good morning, Papa G. Pa-shout out sa family Cobita, especially kay Kirk Addison Cobita, diri sa General Luna. Keep safe, everyone. Salamat karadyaw, gikan na kan Sir o Ma'am Sandy Cobita. Salamat po, good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta dinhi na sa tong programa. Salamat po, good morning.
Dini na lamang ko kutob mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhi na sa atong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita. Nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok kalibutan. Kini inyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita, mahisok kamon. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning, God bless us all. Maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw.